ang mga matinahuron nga bata. Nakakita ka sa imong maestra sa sayo sa kabuntagon, unsa imong buhaton? Ganahan ka mo adtog CR, unsaon man mo pagsulti sa imong maestra niini? Maayong buntag teacher Ina, pwede ko mo at CR. Naglakaw ka ug nabangtan nimo imong maestra, unsa imong buhaton? Gigutom imuhang classmate ug wala siya dalang pagkaon, unsa imong buhaton? Nakasakit ka sa imong classmate ug wala nimo tuyoa, unsa imong buhaton? Nagkita mo sa imuhang amiga, unsa imong buhaton? Hi Ina, kamusta ka? Okay na ko ayo ikaw. Ako okay na ko. Goodbye, grade 13. Goodbye.